Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung naa ako'y bag-ong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga nindot nga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris, si Flicker ug si Nansalan. Ang unsa man? Ang kasal Kasal, ba? kasal, Ano kasal. sa kay kami handam na magmintanas pagtabang pagpanluto. Oh, Ay magkuan lagod magluluyo raman mi para ninyo ni Sir Ma'am. Luyo-luyo? Oh, Unsa na? ay kuan baka na bang sugod pa lang sa gabi hangtod na moabot ang adlaw sa inyong kasal. Kay kami na may mga andam. Kami nasab ang mga kuan, kami nasab sa mga buhaton, sa mga lutuunon. Mo na luyo-luyo. What? Kasal? sir, wa pa man kahipit sa ang inyong kasal. Ay asay maayo kon. Ay, kas no lang una mo namog una dinhi, ha? Ay sama sa among buhaton sa uban sab na mga kauban na mo dinhi sa asyenda ba? Unsa? Dali, ma'am. Dili ka uban namo. Ha? Nga naman? Sama sa natural nga kasal, dili usab mahimo makita sa lalaki ang iyang pangasaw-unon. At tuon na ta makadiyot sa among payag, aron amo kang andamon. Unsa? Pero, dili mo gud mi. Dali, dali, Pakondo! ma'am. Uy! Ayaw lang kabalaka, sir. Kami ni bahala nimo. Ay suod sa usa ka oras makasal na mo ni ma'am. That's impossible. Ay, posible lagi, sir. Ay, dili lang legal. Kararagong kasal-kasal ba? Ay, pero mabati gud nimo nga sama kini sa matuod nga kasal. Ay, duwa lang kini kani adto sa mga namuyo dinhi sa bukid-bukid ba, sir, nga bahin sa among asyenda. Ay, pero nahimo ng tradisyon alang sa mga mananghigugmaay nga wa pa makasal. This is crazy. Ay, sakay lang gud, sir. Wa bitay mawa. Yeah, right. Kung mo, ipayahog dali ang kuwan ha, ang upat ka baboy. Lapao ng duha, o glitson ng duha. Oh no. Make it 5. Tulong ang litson, o duha ka kanding. At tinuod, sir. Way mo trabaho karon adlaw. Igahin ang tanang oras alang sa buhatonon nga bagkite. Ah, kini? Ay, magkiti nga wa sa oras. Sige, sir. Ay, akong inyon ang uban, sir. Aron, mapakatap sa ubang mga trabahante din, ba? Di akauna, sir, ha? Ay, sugoon ako silitoy sa pagpasundo sa uban nga mga trabahante, sir. Ako lang tatang. Kay mas gusto mo kumulakaw nimo. Kining bata, ay lig-on panigtuhod imong tatang, no? Pero kay mihagad ka man, nahala. Ay, lakaw na. Aw, dagan di ay. Sige tang. Oy! Madagba ka, oy! So, what's next? Dili na kini mahimo, Lola. Wa pa sila mauli hangtod karon. Gadog dili man mahimo. Nahimo na hinoon. Banga ka manggod. Lola! Samtang ni Akadini. Sila si Christine o Pakondo nagpahayahay dito sa ilang nahimutangan karon. O wata masayot kung unsa na'y gibuhat. Shit! Kung dili ka palang unta banga og hinay og lihok. Dili ko ba nga, Lola? Dili ka banga. Unsa day ka, ha? Shit! Shit, gyud. Kung sa ilang pagbalik din, sila na. No. Dili ko masugot, anak, Lola. Muapas ko. Muapas ko, Lola. Manay! Ay. Manay! Ah! Lakaw na ko! Buwang nga nakatagpilo, may noon ko man kumaligo. Klaro man. Dihigdar ako kadiyot ba? Dihigdar ako sa kama. Nya. Tu, may noon ko, bida. Sa nakakong rasa makaapas no dito sa ni bro. Pakundo na ko.
nila ni Facundo? Kami! Dako! Pwes, tana! Tana! Lo! Daon na lang to siya. Daon na lang siya. Eh, di mo sunod ka, aron di ka mabiyaan ka. Uy, kita ka to, Ellie? Wa. Uy, ano mo magkakita? Ha? Pagsaka sa iyang kilay, kita ka? Kiwang ko tanaw. Ha? Tilay? Apa sa Danila? Ay, kadugay pa sa duha nga mikawas. Uy! Gali. Ay, kadugay pa ninyo. Nagdali ko. Priyas kita. Why? Padya, uy. Nagdali man di ikaw niya. Dugay kayo mo. Dali, sakay na mo. Okay. Kadiyo tayo mo ang kasdat ko. Wait. Ngano na aman mo di sakay sa motor? Kaya magmotor man mi. Kaya nagdali na biya mi. Usa? Sige, adto na mi. No! Hay! Dili ko ninyo mahimabiyaan, Ellie! Huwat ako! Naglagot ako ni mo, Ellie, ha? Kalisod pa ini ko kahimtang, uy! Ni ako sa tunga ninyong duha! Okay naman ko. Huwag ko maglisod. Kalami aron ay. Lumoy kay mediator sa kumbuk-kubuk. Ay! Oy, saba! Ellie! Dahon! Ayo, Ellie pa. Mapaod akong front ni Yana. Nga nga kontamoy set ka iyo, kayo. Iyo. Napapakang iyo! Maldito siya. Malimutan sa nga buotan yung role di pakita. Dili ko maldita, ha? Kamu ba'y mahadlok diri, oh? Kanang mahadlok mo gawas ang naturang nga batasan. Wala! Ay, di! Ikaw na'y buutan! Naman! Wow! Iyo! Iyo na! Sandwich ka na mo. Ayahay kayo pang bukubok ko. Oy, Mendoza magatubang mag-drive. Hoy! Saan kung magatubang lang ko ni mo, no? Daan pa ko. Magatubang lang ako mag-drive, no? Hilap! Basta sa kakon itukpon ta ka, no? Aron mahagbong ka din sa motor o ako na lang mag-drive? Ayaw! Iyo! Kalami! Hello, my son. Kumusta ang imong lagaw, ha? Daddy, I need your help. You always need my help, anak. Dad, Saan na lang kung waunya ko. Anyways, anong nanawag man ka? murag maglisod kog da pagbalik ni Christine sa syudad, Dad. And? And I need your help. Aron madala ko siya pagbalik diha. Dili na ko makapaabot og dugay. Gusto na kong magbalik sa syudad. Aron sa ingon, makasal na kami ni Christine. Dili ko gusto maunhan og laing lalaki din eh. Di noon sa'y gusto na mong mahitabo. Piita ang iyang apuhan. Okay, that's easy. Thank you, Daddy. Nasayod ko. Nga dili ko nimo pakyason. O ni ko ihubaya ko nimo. Anya, liwat pa ko nimo sa kagwapo. Ka-appealing. O ka-bad boy. Okay, iyo. Consider is that. Oo, saning mga adlaw, si Christina mismo ang muhangyo ni mo nga mubalik sa syudad uban nimo. Really? Dad? May kisad mas dati nga wa niya tumana, ha? Wa pa ko'y nahinumduman, Dad. Then, worry no more. Sige na, kay busy si daddy. May meeting pa ko karong taon-taon. Okay, Dad. Bye. Thank you. Bye, iyo. Oh, I'm sorry to keep you waiting, gentlemen. You know, bugtong na kong anak. Lisod kayong balibaran. So, where were we?
Wow, ma'am. Misamot ka man og kagwapa nga gimik-apan ta ka og gamay. Uy, ay, pasensya na gyud, ma'am, ha? Wa man lagi milaing magamit nga make-up din, he. Kaysa ba'y mag-make-up din, he, nga kanunay man ming nag-atubang intaos ang mga trabahoon din, his agenda. Mao nga ang lipstick ni mo, maura say kanang imong blush on, ingon man imong eyeshadow. Pero ang ngayon karaman gihapon kaayo, ma'am. Mura ka na hinuon og diwata. Natural nga kanang wavy ang imong buhok. Unya ang imong pilok. Wa na magkinahanglan og maskara. Kay taas naman og bawog na. Ay, kaswerte naman lang yun ni Sir nga makaangko ni mo. Pero, sakyan ko na lang ning kahigayunan ning tanan. Human ini, balik na sa realidad. Nancy! Masagdan ko nang magmalipayon upan ni Facundo ning higayon na. Nancy, ito no ra ka ng wedding gown nga sulubo ni Ma'am Christine B. Dara, ma'am, ay. Oh, mauni imong sulubon. Hala, tinuod nga wedding gown? Pipila na baya ang nakasulob ini, ma'am, pero amo yung gimintinar ang kaputi ug kalimpyo ni ini alang sa mga musunod. Ay, musulob ka ba ni ini, ma'am? Sige. Sige, isulob na, ma'am. Kay karong taod-taod, sugda na ang inyong kasal ni Sir Facundo. Kulba, ma'am, no? Bisan kon kasal-kasal ra, pero tuhui ko, ma'am. Bation nimo nga sama-sama tuod ang tanang panghitabo. Nang... Mas ma-in-love ka na hinuon ni Sir ini, ma'am. Og mas ganahan ka pang madali gyud ang matuod ninyong kasal sa simbahan. Ay, pasilan. Ay, katabian na ba nako? Ay, sige na, ma'am. Isukod na ang Buda. Aron kon luag man o galing nimo, atong mabutangan og alperel ang basig kakilid. Kay, dako-dako ba yan ning Budaha, ma'am? Unya, gamay kay kaglawas. Gamay pa jud kay kaghawak, oh. Gamay ang akong hawak? Oh, wadi ka makabantay, ma'am. Nga murag, mahakop ramang ganit ning hawak ni po. Nakabantay ko sa una, pero murag nawang akong confidence kay may kanunay magong musulti na ako nga wa ko na ko'y hawak. Ay, kay bahon na ko, ma'am. Si Sir, no? Yun, saan mo ba kahibaw? Kay, yun, anak man yun ng mga lalaki, ma'am. Isulti man na nila ang binali. Pero ang tinuod ni Ana, labaw pas kaibog ang ilang gibati sa imong kanindot. Dili lang yun na sila gustong mahibaw ka. Aron, dili ko no kamugara. Di ay? Oh, maog yun, ma'am. Sige. Isukod ko na ning gown. Ay, sir. Ay, mora masad og tinuod yung ka nga gikasal, sir. Mora yung tinuod nga kasal ang mahitabo. May dakong hikay, o niya. Ikaw, wa bahilo na. Sigig paso-paso. Does it really natural feel like this? Onsa, sir? This nervousness. Wa ko makasabot sa kakulba nga kong gibati. Mura pag kayon ko kanunay. Welcome sa kinabuhi sa kaslo noon, sir. Ingon sab nini ang inyong gibati? Asa, sir, kanang murag kaihion? Yes. Ay, dili lang kaihion, sir. Inikabot dito sa dapit nga inyong kaslan, sir. Ay, mura na dyo kagkalibangon. Usa? No, di ko gusto bubati, Ay, pero dili na nimo kapugngan, sir. Hahay. Nahinomdom ko kaniadto. Ingon usab ni Ana nga akong gibati, sir. Padidi, para lagi ko, no, dili ra tinuod. Kasal-kasal ra baya. Ay matod nako, dili ko kulbaan. Pero dihang niabot nako sa dapit nga among kaslan, sir, ay mora nagdili nako malaka, madili dyan nako malaka nga akong tiil. Labi pa diyang nakita na nako ang akong pangawsaw unon nga mipaso na paingon nako. Nahinomdom ko. Ingon og sa kahilakon ko, sir. Ay sama gyud sa matuod ang among kasal. This is getting more complicated. Mas misamot pa hinuon ng akong kalba sa magisulti. Sir, naplansya na imong barong, sir? Ha? O niya imo pa nang isukod?
Where? Kani sir, dira sir ay. Kana. Oh, gosh. Sir. May action mo ko nagkorong ang imong kamot. It felt real. Ingon pa bitaw ko. Ayon sa isukod na ni mo. No need. Ako na ning bitbiton paingon dito sa dapit nga inyong kaslan, sir. Kinahanglang nakang maabot dito. Let's go, sir, tana. Let's go. Kalma lang, sir. Kray, makalagkod. Giingnan ta ka nga jeepy ang atong gamiton. Gipugnan jud ko nimo kay kini yung motor ang atong sakyan. Tanawa sa nahitabo. Naflatan ta. Nagyaw-yaw ka, Wa. Yaw-yaw ba ya? Gipaningot ako maayog linakaw, ha? Wa pa dyan nilabay nga sakyanan aron makahitch unta ta. Pilit na unya kayo ko inigabot dito sa kamanggahan. Asa ka lang netas punuas manggahan day, aron yahay. Ug galing na singot na to. Funny. Funny ka no, Melvin. Eri mo katawat ta. Saba kayo mo, do! Saba kayo mo! May mo bang muhilo mo? Kaya dili ko makakonsentrate sa paglakaw. Magsige ko glingi ninyo kay mga badlungon kayo mo. Ay! Ang yari, te. Masa kaya na? Nakatunog ko gugaw sa kaba! Ayaw mo pagkatawa ka! 554. Ikaw sa kabaw. Ayaw mo pagkatawa! Do something! Do something ko na, Ellie. Naka-English ka na. Nakatunog kag ete. Itang. Saan na ni mo? Mo nagbula-bula. Saan ni Eli? Ipay sa kasabutan, day. Ipahid! Okay. Kana. Ay, dili man siya makuha tanan. Do something ba? Tindot ay. Kung nga ginmugtunog ang hugaw, day. Mo nga, mitab mo sa tibuog ni mong tiil. Asaunin ako ba? May tubig ka, Melvin? FM. Ha? Asa ba kong tubig? Of course, Wasap ko. So, unsaon man ni? Ay, nanaya na natugluan, day. Ala. Ay. Bibi. Hoy. Kadita. Hala. Unsa man na gipangharos man na nimong dahon sa Imelda? Unsaon man na nimo? Yatag ni mo, ora. Unsaon man ni nako? Awa man day tubig. Di man makuha ang naibabaw nga bahin sa imong tiil. Kung dili trapuhan mo nga, hinaynayan na itong trapo ang kaning dahon sa Imelda. Kay magkuha pa ko kung magkuhangan pa. Unsa? Yakuno. Pero wa kay ma-hems, yak. Sige na, girl. Nangay natagsamot ni mo, Eli ba? You like me man, di ba? o daway koneksyon, ana, o daway connect, kung ganahan sa ni mo, Siya trapo. Botan niya. Dahom. Trapo he. Di koy, may itinas bata, di koy. Dahon pa, trapuhin na. I hate you na yun, Eli. Same to you. Oy, mo na kong lakaw, ha? Hindi akong gingnan. Ay, tabang ko ninyo, bahala Eli. na niya. Siyempre. Ay, Eli. Unsa to, Melvin? Muna ka? Ikaw rin nagdali. Mas bako kay kinahanglan ko rito sa manggahan. Akadiyo sa... Dawata yan na. Dawata. Saan na, Eli? Daghan na kayo na, ha? Unsaon Igo na ipamay sa ugaw sa kabaw diya sa imong tiil, ha? Muna ko ni mo, ha? Apas lang, kauman ni mo, ha? Hoy! Huwag! Melvin! Hoy! Hoy! Sa inyo ako biyahan din, Hoy! Mga ko'y matasan! Piskot ni mga kabaho, hoy! O baka ni! Pataka man lang sila pagawa sila ang ugaw, hoy!
ano to, sir? Anhi din eh? Sir. Anhin din hidaplin sa suba. Ang linagasak sa tubig ikan si babaw nga bahin ang mamahimo ninyong musika. Ingon man ang mga hunis, mga kalanggaman. Anhi din eh? Sir. Huwag ka ba magkawayon sa dapit? Kwan, pasilo kami, sir, pero anhay magudin ang anaandan nga... This is amazing. Kung kaslon man ko, gusto kong ani ka dinibuhato ng matuod kong kasal. Ni anak naman ay. Man, yan sila, sir. Yan sila. Pusing na dito, sir. Aron nga pabuton ta ang imong pangasunon. Gina. Magkasal ako. Kaslon ako sa babae nga dukay na akong ipaabot. Sir, mura magmilapos ang pananawan na ito lagi. Kalit magtaas ng liyog. Di pa ni mo may makita si ma'am, sir. Gawas kung magsugod na ang seremonyas. What? Kita ka. Niya na ang babay na, no? Pero may duha ka batanon nga nagkupot sa masig kakilid sa buti nga panapton. Kana tungod kay Nadia Suluyos, ma'am. O ablihan na nila kana sa gayon nga mupaso na paingon nimo si Ma'am Christine. Dali na, sir. Aron makapahimutang na usab sila. Ma'am, hinay lang, ma'am, ha? Kabatuan na ba ni Dinhi? Maugid na hinungdan nga flat nga sandal lang ang among ipasulob ni mo, ma'am. Mureklamo pa unta ko kaganina. Mao di ay. Mohunong na ta Dinhi. Ay, kamong duha, kamong nagkupot sa puti nga panapton. Diha ramong duha sa tubangan, gud ha. Og buhian ra nimong tumoy sa panapton unya, sunya, kung musugod na sa pagpaso si ma'am, paingon ni sir. Paabutang kumpasa kung kamot, ha? Manay. Unsa naman ka? Duwa lang pero mura siya tinuod. Uway kabutangan sa kulba nga akong gipati. Ingon gid ni ana, Inday. Bukas sa panapton, makita mo unya kung unsa ka nindot sa imong pasuhan. May mga saag nga mga buwak sa masigkakilid sa imong agianan. O ana-ana si sir magpaabot nimo sa atubangan. Balik kay nagtalikod man siya sa view sa busay samtang ikaw kita kay nimo ang kanindots naglagasak nga tubig sa iyang luyo nga bahin. Di ba nga pag-ingkantad man ang dating? Grabe. This is it, pansit. Basta naman, may kumpas na sa Rumi ay. Pangandam na, ma'am. May mong magsugod na bisang unsang taknaa. Ang pastor-pastor na lang mo igihuwat. Agoy. Niya na kita. Kaya nainiubo. Niya na kita. Salamat ka, uhaw biya. Ay, dawam! Mauna na din, Mauna din, W, wow! Kadaghan, nga punuan tuod sa mangga. Nya, kita ka na sunahan. Mauna ang baybay nga tuyong gipataon ni bro. Sige, pataon. Gipataon ni bro na ko ba? Gipatukod ba? Gipatukod ni bro na ko para sa iyang mga sakop. Iyang gipatukoran? Oo. Actually, ang iya pang mga ginikanan ang nagpuyo diha. Nga libre pa ng dapita. Libre sila kay mga saop man sila. Pero may sweldo sila. Sakto sa benepisyo. Actually, perfectly, beautifully. Maayo agad. Og naingo lang niya na kanindot ang ilang Pinoy-anan nga murag uniforme ang porma kay sa dihang nagianog bagyo ning dapita ug nagaguba ang ilang mga payag. Si Bro Pakundo na ang may pahimo nilang payag. Ngayon lagi ka itong amang ka. Kung ang siyudad pa housing, mo ng uniform ang porma, way magmahay kay mas dako ang usa. Gusto ka. Ikaw bala magpanindot. Mayuhagod. Tara. Padayon tas kabayan.
Maginamang ko talahon tayo kasabot baka. Ang sa akong gisalte. Tana. Tala! Kabasa sa lagi ka. Kita ka ng nalahi nga nindot nga native na payag. Kambro na nako. Ana siya muhigda usahay kung muani siya ning dapita. Nga sa ato pa, diha siya mipalabay sa gabion, gabi Tingali? O sila ng duha. Basin? Nga posibleng may naitabo kay sila ra. Hilang! Yan na. Anda, nakaapas na ka. Kaapas na. Ay, dili. Inkanto. Joker si Air. Joker lagi ka, Ed. Sugam lakaw ha. Kailan kang nagdali? Ay, kay ganahan kang makaabot. Gawas ana, nangatol ang akong kamot og tiil. Ug murag mikatag sa tibuok na kong lawas. Hala, kato lang ang iyang kamot at tiil brad kamadyungon. Hala, tinuod. Wala, nagburat-burat imong panet. Ay, nga naman na day. Tana ka ngano. Gatagan man ko ni mog dahon sa Imelda nga may tilas tingaling minataya ka. Mao ni aotan awa na nga tol ng tibok na kong lawas ug sugod. Hala! Wow ba? Imo sa nang gikaw sa bisan asang dapita sa mong lawas? Ay, kay katol man. Hindi mikatag ang katol. La! What? Dahon! Ngano tanaw man ka na kong ingon ana, ha? Wakman. Ayaw ba? Ngano lagi misi magkagalit niya kami tanaw sa akong naong. Ngano man ako naong mayugaw? Di man. Lo. Masay na, Sila gilok imong Gilo. Wala! Pero dili ko mangawat kay hugaw man ang akong kamot. Basin mapahid na ako ba? Wala! Sige. Diyan lang niya. Tanaili. Decor lang na niya. Decor. Ano ba? O sabay na, Kuhan day. O gani, tawagan na, Ellie. Kuhan, tilas pero ako lang kayo. Usa? May tilas akong Ako! Kuha ninyo! Dahon! Siko ka! Mahalo ko na dagan! Ayaw ko biyakin ba? Ayaw ko biyakin! Ay, kukunti na yan. Mataktadas ka tulay. Larabas ka tulay na, oy. Pamurot. Ito man ang tilasa, oy. Takas mo yung balibo. Tanaw mo rin ka uyan siya, simong oyan na. Kaya wala man siya maglihok-lihok. Mura siya corona nga may patong. Dahom! Shut up! Ellie, kuha ba? Saan na ako, eh. Nagikupta naman ko ni mo. Kaya kaniyot, may nauna-unaan ko. Aron, dili ni mo may kapanig kuha ni mo. Doon man. Wait, ha? Nara. Usa man imong palwa sa lubi? Kaya bang ipakuhit sa tela sa imong ikuhat. Palwa, gyud? Kadako, ana? Ay, putol naman good na. Walay mga dahon, hawan na. O, maunay, unang napunitan. Ellie, dara. Ikaw na lang. Sige na. Pagdali, kuha kuhita. Kuhita na dayon. It's so gross. Artig ni mo bayuta ka, uy. Pagdali pa. Ay, nagdali. Sige. Ikaw, kuhita kasi mong Dili man ko magkakita. Mong sige na kay murag may gimok na. May gimok siya. Muna na bengon sa imong agtang. Masa? Ayaw paglihok. Ayaw. Aray! Agay! Shit! Kasakit! Sabi mo? Slightly. Dili slight ha, kusog siya. Agay kasakit, uy, busit yung kabayuta ka, uy. Walay thank you diha. Why thank you? Mag-thank you pa ko? Nga sakit kay akong os imong pagbunal? Ew, dahom. Nalata sa imong ang tilas. Ew. Usa! Makalagot kang yung bayuta ka! Ay. Kadtong sweet side ni mo kay madunggan niya kang kuya ni mo. Sweet lang yapon. Ayaw ba? Maris Bambina. Kuya!
Kuya, gitabangan ko nila, oh! Lo! Uy! Anak ni Noy Masoy! Masoy! Marpeter wine, Masoy. Dong! Hay, silas papa mo, ha? Tuwad sa may supa, kuya. Nakihaw sila mga baboy o kandeng. Adi ay? Sige tayo, baboy ka. Anong kaihaw mo, ha? O si Naron, ha? O si Naron? Ay, kasama ko nila ni Sir Pakundo, kuya. O siyang kauban din ni kahapon nga. Yan, kuya, si Ma'am Christine ba? Huh? Onsa? What? Dili! Yes! Oh! Facundo! Oh, saan naman? Wapa ba? Ay, pasensya na kay sira. Ayon saon, manggut sir nga, gikan mamang nananggot ning maoy mo pastor god sa inyong kasal. Ay niya, napaingon na to sir ay. Ay, makasugod na yun dayon ta. Ay, Nestor! Ay, dali na dayon, oy! Sorry. May buntag, sir. May buntag. And you're drunk? Ay, kapuang. Wa pa gani magsugod, hubog na ka. Giunay na sa nimog inom ang imong tuba. Wakapugi. Tamis, bago nga butgod. Wasab ko, masayo na may paghimuon sa kasal ron. Sorry. Magkuha taglain, sir. Ano? Kag nila pang nagpaabot nga akong pangasaw nun. Sugdan ta ang among kasal. Ay, sige, sir. Ako na lang siyang sinyasan. Uy, tarong nga ng kwilyo ni mo, Nestor. Bida, ay. Ay na, magsugod na. Ay, salamat kay magsugod na yun ni Anang Pastor. Ay, ma'am, gipaningot ka naman, ma'am. Madara, hangin naman sa dinhi. Alimuot lang kamay tungod sa akong gisalob. To na. Misinyas na stunyo. Mangandam na ta sa imuhang pagpaso, ma'am. Ay, mupadap din ako, sir, ha. Ya, ang tanaka si pastor na rin hiyang naatubangan. Ay, musugod na sa pagpaso si Ma'am Christine, sir. Ay, gipukas ng puti nga. Panapton, sir. Oh, aran ako sa daplin, sir, ha. Sige, sir. Mita lang na siya tinilako. Misugod sa paglakang. Oh God, she looks so beautiful. Mipahim sila ko. Misugod sa kakong. Kung nagpres kong buwak ng ugoray, tilang natulang ng bramon. Wait, nabigla ko siya pahing ako. Sa katulong natin, mitutok si Facundo na ko maayo. Kagwapo niya. Mas bisamot pa siya kagwapo tanawin kami. Ipahiyang sila ako. Anong gikilig di ko? Ana din, no? Joke na ni pero gikilig ko. O kay gihaguan mo ginamang tanan. I might as well enjoy the moment. Doon na lang ko niya. Anong talakang upas madool na ko niya. Doon na lang talakang. Huwag na anak ko siya matubangan. Nagatupak na kami. Hi. Hi. You're here. In front of you. Gosh. Uy, may sugod na? Pagtanong ba? Okay, sugod na. Salo, sir, ha. Mupadap din ako balik, sir. Excuse, sir. I'm sorry. No worries. Joke rani, diba? Yeah. O pero rin, ikaw na ang mikanga. What? I'm... Oh, karon, magsugod na kita. Ay, ano, ikaw na, ay, alaka, kapatpat, bang maglakaw, ay, nga mura magsiminto ang gilaktan. Nga na ba may uban pa masaka? Nagpabini na lang utak ka dito. Ay, balik na sa akin, ha? Tabangan tatong ng ihaw sa mga nangandaw sa mga pagkaon para sa kasal. Tara. Hala! Paminyo na dyan akong Jamaica! Shut up! Ay mong ba? Baot lagi ka. Dili ni mahimo. Diyan na mo. Uy, midagan siya na. Gibiyan ta. Hoy! Yan na! Natakdan ko din mo. Pati nalimot ka, nanimaho pa ka.
Dali. Apaso na to. Aron makaabot pa sa sa seremonya. Dali. Now, I pronounce you. Oh, say it. Nakatug ang imong pari. Damn it. Sir. Sir, kakadit. Sira. Kakadit lang. Uy, Nestor. Uy, tiwasa na, uy. Ay, matuog man ka diha. Chogo? Ay, hindi ko. Uy, pagtarong, uy. Asa Sir Pakundo, nagikatubang ni mo. Sure. Kahinom naman ako. Kasyal kunin niyo. Asya nagurapit. Pronounce us. Sure. And now, I pronounce you. Damn it. It's done. Let the man sleep. I have a wife to kiss. Oh, Facundo. Nigkara na ka ha. Taas na kayo itong mga kiss para lang sa bakong kasal. Wapaw kitang ingon, anak. You taste like cola. Kanta na ay kong ilara. Damn. May asawa na ko. Ay! Hoy! Facundo, mahog ko! Hoy! No! Masinggit ko! Ihon! Ito kasinggit ka. Kopti ng bayhan na Eli. Kopte, balag na ni Mahon. Kopte. Okay. Wakoy saan niya na, ha? Tuman ako sugo. Ali. Nayugon taga aron. Ayaw, ha? Sure nga di ka makabuhi. Ay, binatay naman. Iko ninyo. Sige, God. Pero ayaw na lang pagsumsumog, day. So, kita ka. Happy na si bro na. Kung pakundo sa ilang kasal ni Christine. Oo. Yang gial sa humaniya. Giyagan, ha? Wakay may mo na. Humana ang seremonyas. It's fake. Fake. Fake mangga ha. Ganong mupugang mangga. May katungod ka eh. Kadungag ko ato ha. Bad to para nimo. Botan diyak ka. Di ba eh? Alam, ito ba na sila din yung dapit? Mamalik na sila dito sa kabayan. Ali, tagbuo na to sila. Ay, huwat ako ninyo. Dahom, law sa boss na yan niya. Kalengko! Ibutang na ko. Just let me. Lisod. It's okay. Ma'am, sir, labing siguro, kapag yun mahuman ang pagpangandam sa pagkaon, muuna namin ninyo har makatabang dito, aron nga, madali ang mga buhatunon. Sige, manang Juana. Sir, Sir, muuban nami sa panon sa mga tao, ha? Pare. Sige, sir, tala. Ibutang na ko pa. No. Mahog ko. Dahil libutan ng iyong kamot. Libot sa kundi. Bahala ka. Kamot na nito na. Are you smelling me? Ha? Uy? Yes, you are. Wa. Dan! Bro! Melvin! Ellie! Ikaw din Di yung ako! Congrats! Bisan wa mi, maimbitar congrats! Pero kaon may importante ko. Di I know! Dahom! Kuya! Sabay! Ya lang agya. Sapa Yana. ba? Sapa. You're here. Kuya, anong ipakastin man ni mo?
mo siya. Nganong siya man, kuya? Dili ko mo sugod. Sama. Ibutang na siya, kuya. Ibutang na siya. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.